Magampo kita, Panginoon. Among Amahan na sa langit, salamat kay Ama sa paghikap niyo sa mata ko sa kanamo. Sa among kasing-kasing na maging maluluyon kami, maghihatagong malumog kami. Salamat kay Ama sa aming mga anak, sa mga Christian believer, na kami naghahatag binagi sa among tithing o lapupirin. Ikinig ka mong matinog-anon o malipayin kami naghatag niini. Salamat kayo nga klaro o tataw nga kami muhatag niini. Ang mabanani nga imo, pinintimbersyon o uban, uyon sa among kabubutpon. Mayroon ama, mga ikaming tabang kanimo, nga panalangin na mo kining mga halag. Kining kwarta nga mong tithing o piring, na pinagi niini sa bisan pa, sa mga gagmay ng mga kantidad o dagko. Kini, sayot ka, kinay ang mga tinutanay, nga malipayin kami naghatag niini. E kami nagatuo, na kini panalangin na nimo sa mga matag usa ka namo nga malipay nga naghatag nga makabaton kami o grasya kabastog sa umpalawas kalipay o kalinaw inguman sa financial blessing sa matag usa ka namo kini mga paghanad ama inaunta nga kini tubuan mo sa imong kaluhong gugma panalangin nga kini balay ang buanan mulambo kini kami ako mismo nagtinguha nga mulambo kini ay hinunman nga madaghan ang mga magtutuo nga hapsay o daa sa komportable nga pag-anim ni pagtambo balay alam po ana. Usa pinaagi sa imong gugmag kaluoy gahum. Ulambo ta kining balay alam po ana pinaagi na ning mga financial business. O kining tanan among ipasalamatan igalipay adto mo himaya among ibalik ya kanimo sa imong balaang presensya sa imong Ginoo Jesus Kristo. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen.